Gala, kumusta? Maayong buntag. Kano ba'y mga panahon nga dili nimo malikayan ng kahadlok, ilabi na kung nakita nimo nga diha sa imong palibot walay seguridad. Ilabi na sa atong panahon karon. Idapit ko ikaw igala sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo nga atong makita dinhi sa Psalms 91 verse 10 up to verse 16. Ang pulong sa Ginoo nagaingon, kay gihimo umumang dalangpanan ang Ginoo, ang labing halangdon nga imong tigpanalipod, walay katalagman nga mudangat kanimo ug walay kadaot nga moabot tuol sa imong puloy-anan. Pabantayan ka sa Dios sa iyang mga anghel aron pagpanalipod kanimo bisan asa ka paingon. Sapwangon kanila sa ilang mga kamot aron dili maunsa sa mga bato ang imong mga tiil. Tumban mo ang mga leon ug mga bitin, ang mga mapintas nga leon ug mga bitin nga malala. Ang Dios nagingon, luwason ko kadtong nahigugma kanako ug panalipdan ko kadtong miila sa ako ngalan. Sadyang sangpiton ako nila, tubagon ko sila, mag-uban ako kanila sa dihang sila anaa sa kalisdanan. Luwason ko sila og pasidunggan, gantihan ko sila taas nga kinabuhi, ug luwason ko gayud sila. Salamat sa Ginoo sa iyang mga pulong atong gibasa karon nga kabuntagon. Dunay mga panahon nga usahay mahadlok ta, usahay mabalaka ta, labi na dunay mga kagubot sa atong palibot ug wala ta kasiguro sa atong seguridad. Apan minahal nga mga kaigalaan, ang pulong sa Ginoo nagadasig kanato nga kung kita mo dangop diha sa Ginoo, kung kita mo salig diha sa Ginoo, makasiguro gayud kita nga ang Ginoo andam sa pagpanalipod o pagproteksyon sa atong mga kinabuhi. Mo nang muhari usahay ang kabalaka sa atong kinabuhi tungod kay wala ta mosalig diha sa Ginoo. Ang seguridad nga usahay atong gisaligan ang atong kaugalingon nga mga pamaagi, labi ni kini mga taong sikat, dili sila mulakang, wala sila mga bodyguard. Anuman tungod kay ang ilang gituohan nga makaproteksyon sa ila kanang ilang mga bodyguard. Apan sultihan ko ikaw igalay igsuon, ang Ginoo nga nagbuhat sa langit ug sa yuta, ang Ginoo nga naghatag kanatong kinabuhi, siya ang adunay kagahom sa pagproteksyon sa atong kinabuhi. Siya ang adunay kagahom sa pag-amping sa atong kinabuhi. Sa man ang iyang giingon dinhi, kay gihimo mumang dalangpanan ang Ginoo, ang labing halangdon nga imong tigpanalipod, walay katalagman nga mudangat kanimo ug walay kadaot nga moabot duol sa imong puloy-anan. Pabantayan ka sa Dios sa iyang mga anghel aron pagpanalipod kanimo bisan asa ka paingon. Sapwangon kanila sa ilang mga kamot aron dili maunsa sa mga bato ang imong mga tiil. Tumban mo ang mga leon ug mga bitin, mga mapintas nga leon ug bitin nga malala. Ang Dios nag-ingon, luwason ko kadtong nahigugma kanako ug panalipdan ko kadtong miila sa ako ngalan. Sa dihang sangpiton ako nila, tubagon ko sila, mag-uban ako kanila sa dihang sila anaa sa kalisdanan. Luwason ko sila og pasidunggan, gantihan ko sila sa taas nga kinabuhi ug luwason ko gayud sila. Mana minahal mga kaigalaan ng saad sa Ginoo. Ang gikinahanglan nga mosalig ka, motuo ka, tugyan ka sa imong kinabuhi diha sa Ginoo. Walay lain makahimo sa pagproteksyon sa ato kundi bugtong ang Ginoo nga makagagahom sa tanan. Ang Dios nga nagbuhat sa langit ug sa yuta, ang Dios nga naghatag kanatong kinabuhi. Igaligsoon, salamat sa imong mabung panahon nga ikaw nakiguban kanako sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo. Sa dili pa ka munaog diha sa imong panimalay aron pag-adto sa imong buluhaton karong adlaw, salig sa Ginoo. Tugyan sa Ginoo ang imong kinabuhi, kay diha sa Ginoo mabatunan mo ang tinuod nga proteksyon. Dalaygon ng Ginoo niini nga kabangtagon sa imong mga pulong.